the goodness of God. Next Sunday, mag-celebrate ta sa tuwang ika-26 church anniversary and Thanksgiving. Kung saan ba nimo pag-celebrate? Some of you or most of you, wala man gyud nagsugod diri og naabtan diri og 26 na tuig na. Ha? Pero nag-start kini nga church is 26 years ago. O wala ako masayo, 26, 27. Kaya akong unahunang from 27 naman siguro kay kuan gon. Kanang 1997 man diri, di ba? Nag-start ang kuan diri relocation. Di ba mag-relocate diri 1997. 98. So gi-relocate ang simbahan diri is 98. So, ila 26 o 26. So ika 26 years pero may year ta na wala na to na celebrate katong pandemic. Wala ta naka-celebrate og isa ka tuig pero in all is 26. So nag-celebrate ta og ika 26 years karon na tuig ug karon Domingo nato sa ulugan. Na unsa bay kahulugan? Unsa bay nganong gitawag man kini Thanksgiving? Nabay magpasalamat sa Ginoo nga gasubo? Na ba? Pag moingon tag Thanksgiving, pagpasalamat. So ang pinaka sentro sa pagpasalamat is tungod sa kamaayo sa Ginoo. Tama? The center of Thanksgiving is the goodness of God. Mo celebrate kita sa kamaayo sa Ginoo o mo celebrate kita diha sa pagpasalamat tungod sa kaayo sa Ginoo. Imagine mo 26 years. Dili pa man ni 26 years ago siguro sa mga may nasayuran gyud diri may nasayuran gyud diri pabalhin-balhin pa man yung simbahan ni. Di ba? Wala ni permanent address. NPA ni. No permanent address. 26 years ago. Dili pa man po siguro inani kadaghan ang number sa manimbahay. Yang manimbahay siguro that time pag sa sponsorship program layas. Ginana ra siguro, pipila ra siguro mula hutay. Katong nadutlan, katong gidukol siguro sa Ginoo. Pero naabot daw 26 years. May mga posibilidad pa unta na masira ni. Ma-close ni. Kaya ready na baya kunta nga mabiya gyud ani kay tay mo ra man ni oy, gamay ra man. Wala man og walay kula magsuporta. Masara na nato sa Ginoo. But still, open og hantod karon. Gani makasaulog na ta sa ika-26 ka tuig. Nakaayon sa Ginoo. Ug daghan og mga nag-testimony da nakita daw diri sa tibungko, we're growing. Nagagrow kita. Sa una kapila lang diri ako ang pakpak, ako ang lead, ako pong wali, ako tanan. Wala pa yung musician. Unsa pa gyud? Pipila lang pud naa. Unsa pa gyud? Dagag mga kakulangon. Wala pa to'y kuryente pagkabuta ko diri, nakiunik pa diri. But look at now, natay kuryente. May tubig na tang kaugalingon. Grasya sa Ginoo. Unya, ingon ang uba, ingon si Pastor Ribaya, ingon niya, Pastor, murag kinahanglan mangita na gyud mo og dako nga lute. Kay lawas naman mo dia. Ano ko niawas siguro to kay Thanksgiving mo to. Niawas. Pero kanang video nga ma-post na ako makita nila siguro nga na mga time daghan sa man ang ilang conclusion na daghan na gid ta diri. Pero man ako pasabot na gibless na sa Ginoo. Nakaabot og 26 years. That's why maga-celebrate kita sa atuang 26th church anniversary and Thanksgiving. It is because of the goodness of God. Kay kung daily pa maayo ang Ginoo sa tuwa, diri sa niyuhop tibungko, dugay na tang layas diri. Si JJ kung di pa maayo ang Ginoo ani wala na ni ron. Asa na gibutang sa Ginoo. Pero gibalik yun sa Ginoo diri. Bisag unsa ka buluyago no? Gibalik yun sa Ginoo. Murag si Juan ba si Juna. Ako ban sa inyo diri nagbisita ko sa una bago pa ko diri mga siguro pila pa ka bulan ko diri mga 1 month pa siguro, wa pa gyud bulan. Ay gibisitahan ko sa inyo. Ingon tong sinanay nina, isa pastor, ikaw na nagpuli diha kay pastor na ako. Onay, nagbisita ako, namamusta lang ko isa nga. Na naman ko'y simbahan pastor, na daw siya dira. Kauban siya kaya carding, mga sakop nila.
Ako, sige nay, may problema nay. Padayon lang mo dito ah. Kaya ako, just nagbisita lang ko kay kanang nangumusta lang kung masinog, nangundang po mo kay masinog kay wala ni pastor. Pero maayon ka nagpadayon mo, sige padayon. Then after 1 year, namalik man. Ako naman namaktas, matigulang. Doon ka buhok, sige karte mo kanto. Tapos nagsunod si Ate Inday, Nabin Danilio. First time na meet po na ako. Dali na siya nagikan. Oh. May mga nangapot, may nangahinay-hinay nga gipadala sa Ginoo. So, that's the sign that God is good to us. Now, ingon pa, in verse 44, Matthew 5:44 to 45, ingon pa niya, but I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you, that you may be children of your Father in heaven. He causes His Son, Son, manggunang anak, Son, to rise on the evil and the good, and sends rain on the righteous and the unrighteous. Naman siguro may mga kaaway, siguro no. But God is good. Siguro naghanta og mga kasinatian. Ako naghan mga kasinatian ini nga church. Bago pa ko diri na yung mga persecutions na sinati nato diri and even me personally. But God is good. O ba niya gingon, pray. O but I tell you, love your enemies. Love your enemy. Because God is good. Ingon niya, He causes His Son to rise on the evil and the good. God is good. So mo na nga nagasaulog o mo na nga nakasinati kita o kining ginatawag overflowing joy. Ingon pa, remember the good things God has done for us in the past. Dili ni pang Thanksgiving, pang church anniversary. But kita gi-remind kita to remember the good things God has done for us in the past. Hinumduman nato. Kung karon medyo takilit ang imuhang life nimo. Siguro makaingon ka that God is not good to you. Karon mga panahon na, but igsoon, remember the good things that God has done to you in the past. Hinumdum ito. Kung nakaingon ka, God is not good to me these days, hinumdum me that once upon in your life, God is good to you. Especially those time na ka sa kahilayan, pero gidakop ka sa Ginoo ug nasinati nimo ang Ginoo sa imong kinabuhi ug nakabaton ka og kinabuhi walay katapusan. Dili ba maayo ang Ginoo sa imo? Out of billions na mga tao nga nagapakabuhi nining kalibutan isa ka nga nakita sa Ginoo o nakaambit sa kaluwasan. Kay kun wala ka makita sa Ginoo, igsoon wala ka karon diri O kung dili pagid ka makita sa Ginoo o mamatay ka, impyerno gyud ka igsoon. But salamat sa Ginoo kay out of billions, isa ka nga nakaila kang Hesukristo ingon nga imuhang Ginoo o personal nga manluluwas. Sumuna ang grabe o dako nga kalipay nga imong naangkon, and they are ingon pa dira, and they are enough to fill us with joy. Katong kaayo sa Ginoo sa tuwa in the past. Siguro never si mong kinabuhi nga nagkamang na siguro ka sa yuta. Naba diri Wala man siguro. Ka-experience ka o balatian, that's normal. Abnormal kung walay balatian. Naka-experience ka o siguro wala kay maluto siguro. That's normal. Mabot yun panahon na wala kay maluto. Pero most of you, I believe, na wala yun siguro diri napas mo. Napas mo diri Because kay walay kaon for 1 day or 2 ka adlaw. Napas mo. Kaya kung napas mo sa inyo, dali wala siguro ka karon diri Kasi tuwa ka sa mental. Kung wala ka sa mental, marag nakakad sa dalan. Kabaktas-baktas ng dalan. Diba? Why? Because God is good. Wala ka niya pasagti. O ka na mo ang imuhang isipon nga tumang kalipay. Kaya wala ka gipasagdan sa Ginoo. God has been good to you. Sukat pa nga ikaw nakaila ka niya, ingon nga imuhang Ginoo maluwas sa mga kinabuhi. In every circumstance, God is always good. And He is always good.
Maana ka man, mawala, may balatian ka man, o wala. God is always good. He is always good. Mawadaan ka magtrabaho, o maana ay trabaho, God is always good. Kung sa man ang mga nasinatian mo, before, sa ibang kinabuhi, God is good. And remember that. God is good and He is always good. Siguro may mga panahon na gaawas ang mga panalangin sa imong kinabuhi, pero karon, nahubas. Wala mo awas sa mga panalangin sa imong kinabuhi, but always remember that God is always good. Kung dili ta makapangutana sa Ginoo ni ana, why? Nganong gipasagdan ko nimo Ginoo? Because tanan nga nagapanghitabo sa tong kinabuhi, God has a purpose. Siya lang nasayod sa tanan. But always remember, He is always good.